Baik namang, pita ba mo ni? Duhita naman yung ang tubo. Ano ba? Lusuneo. Masuk, masuk, masuk. Inang niya na di Jolo. Iya, atur, mainang atur. Luwag na daoy, daw man dapat ako. Artisa! Ito na uli lago, ulan na bola po surut ko'y, bola pa mate tao ko'y, ulan na bola susurut ko'y, bola pa mate ko'y. Una ko, tulungan ka siya. Sekol man, sekol man. Majolo son itu lang, majolo son. Jolo, i Jolo dibuat.